Hello, good morning, mamahaw na ta. Itong sudan sa Dugba, oh. Tilapia. Tilapia, bangus. Garay. Dali, nga ko na. Pero, itong tanablihan, ha. Huwag na ipalaman ni sa suod ba? Dara, sus, dapat yung palaman ni hipon, oh. Agay, kalami. Kaya pa itiyan. Ito nila pa isaw-sawan, kalami kayo. Dali, mahaw na. Apa palaman nga uwang. Niyo eh. Mahaw. Dali na. Mamahaw na. Sawa na may susawahan kayo. Nias bangos eh. Pwede yan, oh. Tambok kayo. Buyag-buyag. Ciao na. Thank you for watching.